Usa ka lalaki ang patay, human na dunggaban, samtang laing lalaki ang samdan atol sa naitabong rambol sa gawa sa usa ka imnanan sa Cagayan de Oro City. Ari report. Dead on arrival sa ospital ang biktima ang giila nga si Arnel Havana, human nga gidunggab sa makadaghang higayon atol sa naitabong rambol tali duha ka grupo sa Valenzuela Road, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Samdan sab sa hitabo si J.R. Endrio, kinsa nakaangkon og samad dinunggaban sa likod nga bahin. Sigon sa investigasyon sa Agora Police Station, nga nahitabo ang kagubot dool sa usa ka imnanan sa nasangpit nga lugar. Nga motive nga nakitaan sa amaong hitabo, heated argument, no? So ingon nga diya sila sa usa ka beer house ug adunay wala pag sinabtanay ug ni santop sa kining karambula ug samtang pag sakay sa duha ka biktima sa kining tricab. So dito atigayon ang pagtungtunggab. Ang usa sa mga biktima nga si JR atong eksklusibong nakahinabi kung asa iyang gisaysay ang walay kaluoy nga pagdunggab kaniya ug kang Arnel kinsa namatay. Wala kuno damha sa ilang grupo nga ang ilang paglingaw-lingaw sa mong imnanan musangpot sa pagkaangin sa kinabuhi sa ilang kauban. Hustisya ang ilang singgit karon. Kulban gid sir. Ang kamot lang gid ko nga mabuhi kamang kay ako man gyud una na biktima. Nga na ako wala na kun akong kaubang kay daga naman. Amo huna-huna ato daga na gyud kay wala man sala. Ang suspect sa krimen dali rasab nga nakustodiya sa otoridad human nga mitahan sa police station uban sa iyang igagaw nga pulis rasab. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa suspect. Daghan ang mga kauban sa suspitsado apan niya manggiangkon nga siya ra naghimo sa ingon, no? Pagpangdunggab gamit ang double-bladed weapon o ice pick. Kasong murder o attempted murder ang atubangon niini. Lakip na ang iyang mga kauban nga ginapangita pa sa otoridad. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.